Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mubarog ang mga tinun-an ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahon gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias Hangad. Ang putling ebanghelyo tulumanon nga gihatod kaninyo sa Unidos Community Bible Fellowship sa Unidos Plaridel, Misamis Occidental. Ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo. Mayong hapon, Unidos, Plaridel, Calamba, Baliangaw, sa Pangdalaga, Rizal, Lupisayna, ug kutob sa tanang gidala sa Ginoo sa pagpaminaw niining atong programa nga giuluhan og ang putling ebanghelyo. Sa makausapa kini ang inyong igsuon ug higala sa kahanginan si Pastor Jeremias Lauri Hangad sa Unidos Community Bible Fellowship, dinuyugan sa iglesia nga nag-sponsor niining atong programa, ang Salitran Covenant Bible Church sa Barangay Salitran, Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite. Akong gipaabot ang espesyal nga pagpanimbaya sa akong lolo nga si Isabelo Lauri Sr. sa Lawis, New Look ug sa akong mga kabatch sa Liberation Institute nga naminaw karon. Alang sa kasayuran sa tanan, batch 1997 ko sa LI. Ang atong teksto ning takna sa kahaponon makita sa mga Buhat kapitulo 13 bersikulo 13 hangtod sa 22. Ang giingon dire, si Pablo ug ang iyang mga kauban milawig gikan sa Papos ug miabot sa Perga sa kayutaan sa Pampilya. Apan si Juan Marcos mibulag kanila didto ug mibalik sa Jerusalem. Gikan sa Perga miadto sila sa Antioquia sa Pisidia ug sa adlawng igpapahulay misulod sila sa sinagoga ug milingkod didto. Human sa pagbasa sa usa ka bahin sa balaod ni Moises ug sa sinulat sa mga propeta, gipasuguan sila sa mga kadagkuan sa sinagoga nga nagaingon, mga igsuon, kung aduna kamoy mensahe nga makadasig niining mga tawo, mahimong isulti ninyo karon. Mitindog si Pablo, misinias pinaagi sa iyang kamot ug miingon, katawhang Israelinhon ug tanang dili Hudiyo nga nagtuo sa Dios, pamati kamo. Ang Dios niining nasod sa Israel nagpili sa atong mga katigulangan ug naghimo kanila nga mauswagon sa nagpuyo pa sila ingon nga mga langyaw sa yuta sa Ehipto. Pinaagi sa iyang dakong gahom, ang Dios nagpagawas kanila gikan sa Ehipto ug sulod sa 40 ka tuig siya nagatiman kanila didto sa kamingawan. Gilaglag niya ang 7 ka nasod sa yuta sa Kanaan ug gihatag kini kanila ug gipanag-iya nila kini sulod sa mga 450 ka tuig. Human niini gihatagan niya silag mga maghuhukom hangtod sa panahon ni propeta Samuel. Ug sa diha nga nangayo silag hari, gihatag sa Dios kanila si Saulo, ang anak ni Kis sa banay ni Benjamin, aron maoy maghari kanila sulod sa 40 ka tuig. Sa dihang gipapahawa siya sa trono, si David gihimo sa Dios nga ilang hari. Kini ang giingon sa Dios mahitungod kaniya, nakita ko nga si David nga anak ni Jesse, usa ka tawo nga nakapahimuot kanako ug mubuhat sa tanan nga isugo ko kaniya. Ang mibuswak nga pagpanguna ni Pablo, klaro kaayong makita nato sa nahasulat sa atong teksto, mga kahigalaan. Ang giingon sa bersikulo 13, si Pablo ug ang iyang mga kauban. Well, niadtong milabay nga mga kapitulo, si Bernabe kanunay ang nahauna sa sugilanon. Apan karon si Pablo na ang nanguna.
Ug niini nga bahin sa atong sugilanon si Juan Marcos nga ilang katabang mibiya sa misyon ug mipauli sa iyang dapit. Walay girecord si Lucas nga hinungdan sa pagbiya ni Juan Marcos apan ang negatibo nga reaksyon ni Pablo sa kapitulo 15 kung basahon nato in advance, naghatag kanato og hint nga dili valid ang pagbiya ni Juan Marcos kanila. Bata pa man gud to si Juan Marcos. Basin og gidaog pa siya sa kahadlok sa posibleng mga peligro nga ilang masinatian sa buluhaton sa misyon. So makaingon ta nga dili pahamtong si Juan Marcos alang sa buluhaton niining higayuna. Apan kun atong basahon ang ikaduhang Timoteo kapitulo 4 bersikulo 11, masayra nato mga kahigalaan nga pila ka tuig ang milabay gikan sa mga panghitabo sa atong teksto, nahimong hamtong na si Juan Marcos o galamito na kaayo alang sa buluhaton. Ug susama sa unang pamaagi ni Pablo ug ni Bernabe, mitambong una sila sa panagtigom sa mga Hudiyo sa sinagoga sa adlawng igpapahulay sa mga Hudiyo. Ang tumong nila niini mao nga imantala nila ang ebanghelyo ngadto sa mga tawo nga aduna nay background sa mga panagna sa daang tugon sa Biblia mahitungod sa atong Ginoong Hesukristo. Ug sa sulod sa sinagoga, human sa pagbasa sa kasulatan sumala sa nasulat sa atong teksto, giawhag sila sa pangulo sa sinagoga nga mumantala og mensahe aron malig-on ang mga nanimba. Nagduda ko nga familiar sila kang Pablo tungod kay kabahin man gud si Pablo sa grupo sa mga Pariseyo didto sa Jerusalem. Ug mibatbat dayon si Pablo sa iyang mensahe. Ug buot kong masayran sa atong mga tigpaminaw karon nga ang naka-record diri sa atong teksto mao kini ang pinakaunang na record nga wali gayud ni Pablo. Adunay duha ka bahin ang atong pamalandong ning takna sa kahaponon. Una, ang paglingkawas gikan sa unang agalon. Ikaduha, ang paglingkawas gikan sa unang agalon aron moalagad sa hari sa tanang mga hari. Mudangat na kita sa unang punto. Ang paglingkawas gikan sa unang agalon. Adunay kalabutan kini sa kagawasan sa mga Israelita gikan sa pagkaulipon didto sa Ehipto, sumala sa nahasulat sa atong teksto. Naulipon sila didto sa Ehipto ilalom sa bangis nga pagdumala ni Haring Paraon sa Ehipto. Kung atong basahon ang bersikulo 17, ang giingon dire, ang Dios niining nasod sa Israel nagpili sa atong mga katigulangan ug naghimo kanila nga mauswagon sa nagpuyo pa sila ingon nga mga langyaw sa yuta sa Ehipto. Pinaagi sa iyang dakong gahom, ang Dios nagpagawas kanila gikan sa Ehipto. Ug atong makatunan ani mga kahigalaan nga gipili sa Dios ang katawhan sa Israel. Apan ang pangutana, gipili ba sila sa Dios tungod kay adunay kinaiyahan sila nga nakapahimo nilang takos sa pagpili sa Dios? Dili gayod. Gani kung atong basahon ang Deuteronomio kapitulo 7 bersikulo 7, bugat kaayo ang mga pulong ni Moises diri. Paminawan ninyo ang Deuteronomio kapitulo 7 bersikulo 7. Ang giingon diri, gipili kamo sa Ginoo ug gimahal niya dili tungod kay mas daghan kamo kaysa ubang katawhan. Gani kamo may labing jutay. So ang but pasabot niini mga kahigalaan, unconditional ang pagpili sa Ginoo sa katawhan sa Israel. Ug gipauswag sa Ginoo ang Israel didto sa Ehipto. Ug bisan tuod og gidaog-daog sila didto, misamot hinuon sila og kadaghan. Kini tungod lamang sa grasya sa Ginoo, wala na ilaing rason. Walay basihan ang mga Israelita nga magpasigarbo tungod kay ang tanang panalangin nga ilang nadawat nakabase lamang sa grasya ug kaluoy sa Dios. Ingon usab niini ang basihan sa kaluwasan sa mga makasasala nga susama kanato. Ang basihan sa kaluwasan mga kahigalaan, dili ang atong maayong buhat kundili ang grasya lamang sa Dios.
Paminawan ninyo ang Efeso Kapitulo 2, versikulo 8 ug 9. Ang giingon diri, kay pinaagi sa pagtuo na luwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat kundili gasa sa Dios. Busa walay makapasigarbo niini, sanglit dili man kini bunga sa inyong mga paningkamot. Wala gayud kitay ikapasigarbo, mga kaigsuunan diha kang Kristo. Tungod kay ang atong maayong binuhatan, sumala pa sa Isaias Kapitulo 64, versikulo 6, dinug ang panapton lamang atubangan sa Dios. Walay kaanyag o kaambong ang ania kanato aron kita pilion sa Dios, tungod kay mga patay man kita diha sa atong mga kasalanan. Ang bugtong basihan lamang sa atong kaluwasan, mao lamang ang grasya sa Ginoo. Paminawan ninyo ang giingon sa Tito Kapitulo 3, versikulo 5. Ang giingon dere, giluwas kita niya, kini dili tungod sa bisan unsang maayo nga atong nabuhat, kundili tungod sa iyang kaluoy. Giluwas kita niya pinaagi sa paghugas kanato aron kita matawo pag-usab ug makabaton og bag-ong kinabuhi diha sa Espiritu Santo. Karon mubalik kita sa mga Israelita kaniadto. Tungod kay gipili sila sa Dios, gihimo sila sa Dios nga bantugan didto sa Ehipto. Ug sa hinog nga panahon, gipagawa sila sa Dios gikan sa Ehipto, uban sa iyang dakong gahom. Giulipon sila didto, ug wala na sila'y paglaom nga makagawas pa. Apan ang Dios ang mikanaog ug mitabang kanila aron sila makagawas didto sa kahibulungang paagi. Ingon usab niini ang kaluwasan sa mga katawhan sa Dios. Aduna pa ba kitay tsansa nga makalingkawas gikan sa pagkaulipon sa sala, pinaagi sa atong kusog ug pagpaningkamot? Wala gayod, tungod kay mga patay kita kaniadto sa atong mga sala. Ang atong record sa langit hugaw kaayo, ug mga hinukman kita. Mao kini giingon sa Efeso Kapitulo 2, versikulo 1 hangtod sa 5. Mao nga wala kitay paglaom alang sa kinabuhing dayon. Apan ang Dios miintrada, mga kahigalaan, siya ang nangunay sa paghatag og paagi. Iyang gipadala ang iyang anak nga si Hesukristo aron luwason ang mga makasasala. Tibuok niyang gisunod ang balaod sa Dios alang sa iyang mga katawhan. Gitagbaw ni Jesus ang gimando sa hustisya sa Dios, nga kung walay pag-aga sa dugo, walay kapasayloan alang sa mga sala. Ug unsang resulta? Ang mga katawhan sa Dios wala lang naluwas gikan sa ilang kasalaanan ug sa silot niini, kundili naluwas usab gikan sa pagkaulipon sa sala mismo. Ang tinuod nga Kristohanon dili na ulipon sa sala, kundili ulipon na sa pagkamatarong. Paminawon nato ang giingon sa Roma Kapitulo 6, versikulo 18. Ang giingon dire, giluwas niya kamo gikan sa sala ug nangahimo ng mga ulipon sa pagkamatarong. Mao nga sa atong kaluwasan, mga kaigsuunan, ang tanang dungog ug himaya alang lamang gayod sa atong Ginoo. Karon mubalik ta sa mga Israelita. Di ba nakagawas na sila gikan sa Ehipto? Apan dili tanang mga Israelita tinuod nga nagsalig sa Dios. Paminawan ninyo ang bersikulo 18. Ang giingon dire, ug sulod sa 40 ka tuig siya nagatiman kanila didto sa kamingawan. Yes, tinuod nga giatiman sila sa Ginoo didto sa kamingawan sulod sa 40 ka tuig. Apan ang pangutana, nganong naglibot-libot man sila didto sa disyerto sulod sa 40 ka tuig, nga pwede ra man unta nilang tabukon ang disyerto sulod sa usa o duha ka tuig? Kung atong basahon ang daang tugon, mga kahigalaan, ang ilang pagpundo didto sa disyerto sulod sa 40 ka tuig, resulta kadto sa ilang pagbagulbol ug pagsupak sa Dios. Sumala sa nahasulat sa basahon sa Numero Kapitulo 14. Nakagawas na tuod sila sa Ehipto ug nahimong kauban sa kampo sa atong Dios, apan daghan kanila ang nagpabilin nga kaaway sa Dios sa ilang kasing-kasing.
Sa mga kaubang magtotoo, dili na kita ulipon sa una natong amo, nga mao si Satanas ug ang kasalanan. Busa magbantay kita, mga kaigsuunan diha kang Kristo, nga ang atong kasing-kasing tinuod gayod nga dibuto sa atong bag-o nga amo, ang atong Ginoong Hesukristo. Tungod kay kung ang atong kasing-kasing anaa sa kalibutan, sigurado gayod nga disiplinahon kita sa Dios. Sumala sa nahasulat sa Hebreohanon kapitulo 12 bersikulo 5 hangtod sa 12. Mudangat na kita sa ikaduha natong punto, ang paglingkawas gikan sa unang agalon aron mo alagad sa hari sa tanang mga hari. Atong basahon ang bersikulo 19 ug 20. Ang giingon dire, gilaglag niya ang 7 kanasod sa yuta sa Kanaan ug gihatag kini kanila ug gipanag-iya nila kini sulod sa 450 ka tuig. Human ini gihatagan niya silag mga maghuhukom hangtod sa panahon ni propeta Samuel. Walang pag-ihap sa mga katuigan, nagsugod sa pagtawag sa Dios kang Abraham hangtod sa pagkaulipon sa mga Israelita didto sa Ehipto. Ug hangtod nga nakagawa sila gikan sa Ehipto ug nakapanag-iya sa yuta nga gisaad. Mao nga 450 ka tuig tanan. Karon nga nakagawas na sila gikan didto sa Ehipto, nagpasabot ba kini nga wala na sila'y agalon? No. Ang buti pasabot niini, gawas no na sila sa pagkaulipon sa Ehipto aron mga lagad sa bag-o nilang agalon, ang Dios sa tanang mga Dios ug hari sa tanang mga hari. Apan subo kaayo nga pamalandungon nga matinud-anon lamang sila nga nangalagad sa Ginoo hangtod lamang sa kapanahunan ni Josue ug sa mga katigulangan nga kaedad ni Josue, kadtong mga nakasaksi sa tanang gibuhat sa Dios sa nasod sa Israel. Apan pagkahuman ni adto nga henerasyon, ang Israel nahimo ng dili matinud-anon kang Jehova. Apan gipakita gihapon sa Dios ang iyang kaluoy ngadto kanila, pinaagi sa pagpadala alang kanila ug mga maghuhukom nga mangulo kanila. Ang nakalain-lain nga mga maghuhukom mibarog sa Israel nga nakabase niini nga pattern. Paminawan ninyo mga kahigalaan. Una, adunay espiritual nga pag-us-us sa nasod sa Israel. Ikaduha, nagpadala ang Dios og mga kaaway nila aron disiplinahon niya ang Israel. Ikatulo, human sa kapait nga ilang nasinatian, adunay nasudnon nga paghinulsol sa mga katawhan. Ug ikaupat, nagbayaw ang Dios ug mga maghuhukom aron mo pagawas kanila gikan sa mga pag-antos. Ang propeta nga si Samuel mao ang pinakakatapusang maghuhukom nga nangulo sa Israel. Apan si Samuel, sumala pa sa Biblia, natiguang na kaayo ug ang iyang mga anak wala misunod sa iyang mga lakang. Mao nga ang nasod sa Israel nangayo og hari nga mangulo kanila ug nakasala sila sa ilang pagpangayo og hari. Ngano man kaha? Tungod kay ang ilang motibo dili man maayo. Ang ilang motibo man god gusto silang makabaton og hari aron masusama sila sa mga nasod nga nagpalibot kanila. Mao kini ang nahasulat sa unang Samuel kapitulo 8 bersikulo 5. Mingon ang mga katawhan sa Israel ngadto kang Samuel, pagtuboy og hari alang kanamo aron siya muhukom kanamo sama sa anaa sa ubang mga kanasuran. So nakalimot sila nga isip mga katawhan sa Dios, kinahanglang mahimo silang pinasahi sa mga kanasuran nga nagpalibot kanila. Pero buot nilang mukopya sa pattern sa mga kanasuran. Sa ilang pagpangita og hari, ila di ay gisalikway ang Dios ingon nga ilang hari. Ang mga Israelita mga rebelde kaayo sa pulong sa Dios, mga kahigalaan. Nga bisan pag gipasidan-an na sila ni Samuel mahitungod sa ilang sala, mibalibad gihapon sila sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. Paminawan ninyo ang unang Samuel kapitulo 8 bersikulo 19 hangtod sa 20. Ang giingon diri, apan ang katawhan wala mamati kang Samuel ug sila miingon kaniya, gusto kamig hari aron mahisama kami sa ubang mga nasod.
Gusto kami hari nga magmando ug mangulo kanamo sa panggubatan. So sa pagbuhat nila niini, ilang gisilyuhan ang ilang pagsalikway sa Dios isip ilang hari. Ug sa ilang pagpangayo og tawhanon nga hari, ilang gideklarar ang ilang kakulang sa pagsalig sa Dios aron mangulo kanila sa panggubatan. Ilang gibaylo ang Dios sa tawhanon nga mga pangulo. Well, gigrant sa Dios ang ilang gipangayo o gihatag niya ngadto kanila si Saulo nga anak ni Kis, usa ka tawo nga kaliwat ni Benjamin, aron maghari kanila sulod sa 40 ka tuig. Apan ang paghatag sa ilang gipangayo dili tungod kay miuyon siya sa ilang gipangayo, kundili aron hukman sila gumikan sa ilang pagkadautan ug pagkadili matinuohon. Ug tinuod gayod, gisugdan sa Dios ang paghari ni Saulo pinaagi sa pagpakita sa iyang kasuko. Nagpadala siya og kalitlang nga ulan ug dalugdog ug kidlat sa adlaw sa inaugurasyon mismo ni Haring Saulo. Ug ang nahabiling 40 ka tuig sa paghari ni Saulo nalukop kadto og pag-antos og kasakit tungod kay napamatud-an nga si Haring Saulo wala gayoy kasing-kasing alang sa Dios. Mudangat na kita sa mga aplikasyon alang sa mga magtutuo kang Kristo. Ang tanang nahasulat sa daang tugon sa Biblia nahasulat aron kita mapahimangnuan. Paminaw nato ang Roma kapitulo 15 bersikulo 4. Ang giingon dire, kay ang tanang nahisulat sa kasulatan gisulat aron pagtudlo kanato. Aduna gayud kitay tendency nga mutipas gikan sa tulid nga dalan sa Ginoo ug makig-uyon sa hiwi nga dalan sa kalibutan sama sa gibuhat sa mga Israelita. Ug sa daghang higayon gipakita sa Dios pinaagi sa iyang pulong ang pagkapiligro sa pagsunod sa dalan niining kalibutana. Ang pag-uyon o pagsunod sa lakang niining kalibutana mao ang pagsalikway sa pagka-Dios ni Hesukristo. Mao kini ang pagsalikway sa iyang pagmando ug pagsupak sa iyang mga sugo. Susama ra nga miingon kita nga ang dalan sa Dios dili epektibo. Mao nga magmatngon kita nga dili kita makasupak sa pulong sa Ginoo, mga kaigsuonan. Usa sa tinuod nga ilhanan sa mga niluwas ni Kristo mao ang ilang kasing-kasing nga andam nga magpasakop sa kabubuton sa Dios sumala sa Biblia. Ang naa sa sulod sa kasing-kasing sa tinuod nga magtutuo susama sa giingon ni Pablo sa Galacia kapitulo 2 bersikulo 20. Ang giingon dire, gilansang ako uban kang Kristo didto sa krus, busa dili na ako ang nabuhi kundili si Kristo nga aniya kanako. O kining kinabuhi ko karon akong gikinabuhi diha sa akong pagtuo sa anak sa Dios nga nahigugma ug nagtugyan sa iyang kaugalingon alang kanako. Ilalom na kita karon sa pagka-Dios ni Kristo. Mao nga ang sukdanan kung tinuod bagayod ang atong pagkadisipulo ni Kristo, mao nga nagpasakop kita sa pagmando ni Kristo sa tanang aspeto sa atong kinabuhi. Kay ngano, unsa man ang sulod sa kasing-kasing ug hunahuna sa mga wala pa kang Kristo. Paminawon nato ang giingon ni Pablo sa Roma kapitulo 8 bersikulo 6 hangtod sa 7. Ang giingon dire, kay ang hunahuna nga uyon sa unod kamatayon, apan ang hunahuna nga uyon sa espiritu kinabuhi ug kalinaw. Tungod kay ang hunahuna nga anaa sa unod nagdumot sa Dios. Tungod kay dili kini magpasakop sa balaod sa Dios ug dili gayud makahimo niini. Higala, nagdumili ka pa ba gihapon sa pagsunod sa kabubuton sa Dios? Wala ba gihapon kay gana alang sa pagdayig ug pagsimba sa Dios? Apan adunay dakong gana alang sa mga kahilayan sa kalibutan. Hisayri gayud higala nga ulipon ka pa sa sala. Kinahanglang makalingkawas ikaw gikan sa sala. Ug si Hesukristo lamang ang makahatag kanimo og tinuod nga kagawasan. Dangup kaniya pinaagi sa paghinulsol sa imong mga sala ug saligi ang balaang dugo ni Hesus nga iyang gihalad didto sa krus isip igo na alang sa imong kapasayloan ug kaluwasan. Tawag kang Hesus ug ikaw maluwas. Amen.
Hangto din hilang kita taman sa atong pagtuon karong taknaa tungod kay wala na kitay oras pa. Sa makausa pa, giimbitar ko kamo sa pagtambong sa atong panimbahon ug mga adlawng Domingo, adlaw nga igpapahulay alas 2 sa hapon sa panimalay ni Winstro ug ni Conchita hangad sa Unidos. Daghang salamat. Noon ay bulag ako sa daan ng kaligtasan. Tulad ng marami, nakatuon ako sa sarili. Mabait naman at matulungin at walang kapwang inabuso. Kung kaya't ang tiwala ko, malamang ligtas ako. Ngunit ang isipan ko'y binuksan ng Panginoon. Bigat ng kasalanan ko'y pinakita niya sa akin. Dagdag pa ang aking puso, likas na sa Diyos ay umaayaw. Kung kaya't ako'y nabahala sa aking kaluluwa. Ano nga bang batayan ng katubusan at kaligtasan ng isang katulad kong makasalanan? Ngayon ay batid ko na ako'y walang magagawa upang ituwid ang aking kaluluwa. Sa harapan ng Diyos, ako'y tumawag kay Jesus at nagtiwala ng lubos sa Kanyang kapatawaran at awang puspos. Siya lang ang manunubos pagkat siya'y namatay sa krus. Dahil sa aking kasalanan, ang sumpa sa Kanya'y binuhos. Ngayon ay tiyak ko na ang aking kaligtasan, aking nararanasan, tunay na kapayapaan. Ang puso ko'y binago niya, ang buhay ko'y inayos niya. Purihin si Jesus sa dakilang biyaya niya. Ang puso ko'y binago niya, ang buhay ko'y inayos niya. Purihin si Jesus sa dakilang biyaya niya. Ang unang sulat ni Juan. Unang Juan, Kapitulo 1. Nagsulat kami kaninyo mahitungod sa pulong nga naghatag sa kinabuhi. Ang pulong diha ng daan sa pagbuhat sa kalibutan. Nadungog namo kini, nakita ug nahikap gayod. Gipadayag na ang maong kinabuhi ug nakita namo kini. Busa nagmatud kami niini o gisangyaw namo kaninyo ang kinabuhing walay katapusan nga diha uban sa amahan o gipadayag kanato. Gisugilon usab namo kaninyo ang among nakita og nadungog aron uban kanamo mahiusa kamo sa amahan og sa iyang anak nga si Hesukristo. Gisulat namo kini aron mahingpit gayod ang atong kalipay. Mao kini ang mensahe nga among nadungog gikan sa iyang anak o gisangyaw namo kaninyo nga ang Dios kahayag ug diha kaniya wala gayoy kangitngit. Kun moingon kita nga nahiusa na kita sa Dios apan nagpuyo di ay gihapon diha sa kangitngit na makakita og wala magkinabuhi sumala sa kamatuoran. Apan kun magpuyo kita sa kahayag, ingon nga ang Dios anaa sa kahayag, magkahiusa kita og ang dugo ni Jesus nga iyang anak maghugas sa tanan natong kasalanan.
Kun moingon kita nga wala kitay sala, gilimbungan nato ang atong kaugalingon og wala kanato ang kamatuoran. Apan kun isugid nato sa Dios ang atong mga sala, siya nga matarong ug matinumanon sa iyang saad, mupasaylo gayod sa tanan natong mga sala ug maghinlo sa tanan natong mga kalapasan. Kun moingon kita nga wala kita makasala, gipakabakako nato ang Dios og wala nato dawata ang iyang pulong. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 30